The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21, and he said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, kinahanglan nga kita mangandam sa atong kaugalingon. Ikaw sa ka magtutuo, kimanduan ka sa Dios diha sa 1 John 1:9, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kung galang kanimo, higalang nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka sa paggamit sa imong kabubuton, paghimong desisyon, pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manuluwas, aron ikaw maluwas o nga ikaw makasalmong tusab ning atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom mag-ampo ta. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo pag-usab din hining dapita aron sa padayon sa imong pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong paglugway sa imong kinabuhi, imong pagkaming gipabuhi, nagaginawa pa kami gumigan sa imong grasya. Niining adlaw o Dios, pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo, pasabta kami og tinaw tataw Dios sa imong mga kamaturan nga imong tudlo kanamo ning adlaw. Tangtang mga babag nga sa mong nahuna aron kami dupot sa pagpunting lamang sa imong igatudlo kanamo ning adlaw. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan
ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa kaninyong tanan, mga suki, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Aniyan usab kita sa atong spiritual momentum. Atong timan-an nga niya kita magadupot sa atong topic nga giuluhan og the dynamic spiritual life of believers. Ang mabulukon, kulbahinam, thrilling, manindot, o labaw kini sa tanang mga kinabuhi. This is the dynamic spiritual life of believers. Padayon kita sa dugang pang mga points of doctrine. Now, Colossians 3:15, mao ni atong duputan usab. Nagaingon kini nga, let the peace, irene, let the peace of Christ to rule in your hearts. Okay? Paharia kanang kalinaw ni Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing. Versikulo 16, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom. Dwell, papuya ang pulong sa Dios o pulong ni Ginoong Jesucristo in you richly, very valuable to us. In all wisdom, papuya. O Episo 1:3, spiritual assets in the heavenly places that we have been blessed as believers. Okay? Now, last time, naghisgot man kita bahin sa mental attitude dynamics. Bahin kinigihapon sa atong topic. Kung ato nang giniingon, kay kining atong panghuna-huna, as we have always established the principle that the Christian life is a mental attitude life. Musa, ato kining duputan, kining bahin, kining mental attitude, the dynamics nini. Now, we have to use atong gamiton, kinahanglang gamiton ato ang mga doktrina nga ato nagipangtun-an og na-metabolize na. Inomdom ka sa tulo ka R, reception, retention, recall. Okay? Reception ang imong pag-assimilate, pag-tuon sa pulong sa Dios. Ikaduha, retention ang imong pag-tigom niya na. Okay? Pagpundo niya na. And then number 3, recall ang imong paghinumdum niya na. Okay? Di ta makahinumdum sa kabutang nga na ito mailhi. So mo na nga atong ilhon pinaagi sa pagdawat, pag-assimilate, okay? Pagdawat sa mga ginatudlo ka na itong mga punto sa doktrina sa pulong sa Dios, and then atong ipundo ka na, atong tigumon ka na, and then human na ito matigum ka na, sayo na nato iunsa hinumdum, okay? Recall or reverse concentrate, recall. Now, busa kini atong huna-huna, may nungdanon pag-ayo, very important. Kaya matud pa sa Proverbio 23:7, what you are is what you think, or you are what you think. Mauman ka na ang gisulti diha. Now, ang mental attitude, by the way, is the function of human thought. Ang Diyos nasayod, usa kini sa mga attributes sa Diyos nga nasayod siya sa tanan. Why butang nga wa masayri sa Diyos, wa mahibawi sa Diyos. God knows everything. Bisan ang kinagamyang bahin sa imong hunahuna. What is in our mind, God knows everything. He knows all thoughts. Ang grabe pag yun, He knows all thoughts sa tanang tao at the same time. Tanang tao nga buhi. Of course, di naman makanuna kining di na buhi. So He knows all thoughts of all people alive. O kinsa nag-imbento sa una-una? Ang Diyos. He invented thought. So it's an open book to Him. Bukas, dayag, alang sa Diyos. Apan, bantay, He allows us freedom of thought. Mutugot siya.
iyang gitugutan ang kagawasan sa paguna-una. Freedom of thought. Ang Dios na ibaw sa kaniadto, karon og sa umaabot. He knows the future. He knows the past. And He knows the present. He even knows those we have not thought yet. Ibaw siya. Niadtong huna-una nga wa pa nato huna-hunaa. He knows the thoughts we are going to think in the future. Naibaw siya. Unsa atong una-unaon, ugma, sunod semana, sunod buwan. Sa umabot, naibawan na niya. Ang atong panguna-una, hinumdumi ni, mo ninatad pangubatan, yun ni sa atong kalang. Kaya na may bugno, na may away, gira. Okay? Tali sa puwersa ng Satanas ug puwersa sa Dios. So, the life of every believer is in his mental attitude. Ang kinabuhi sa matag magtotoo madeterminar pinaagis duha ka prinsipyo, unsay iyang ginahuna ug unsay iyang himuong desisyon. Doon pa ba kanya itong law of volitional responsibility? Balaod na. Okay? God holds responsible for what we think. And this is very critical. Okay? Well, you may be judged by your overt behavior kana makita sa gawas ang imong batasan, apan ang Dios nagahukom kanato pinagi sa unsa atong gihuna-huna. Kasabot ka? We cannot know or see what other people think. Tinuod. Hindi man kita makabasa sa ilang una-una. But what we only see in other people, unsa ra gyud atong makita, is not complete. Kaya di man kumplito, wa tay katungod, we cannot judge them just by what they do. Now, atiman na nato ni nga ang Dios nagatan-aw kung unsay anaa sa sulod, dili sa atong outward look. Only God can see everything. Ang tao, dili. Okay? Ang atong panguna-una, labihan sa pagkaminungdanon. Our thinking motivates our action. Basta? What you think is what is the most important thing. Thinking, by the way, ang panguna-una o ang atong pagmati, di kini sila magkauban, di sila magkaduol, di cannot go together. Dili. Ang atong, ang function sa atong pagbati is only to appreciate our thinking. In fact, emotion has nothing to do with our spiritual life. Wala. Why labot ang atong pagbati? Kasamot ka? Why labot? What counts is the power of the divine viewpoint. Mauna ang importante. Mauna yung labing mainungdanon. Kana ng gahom sa unsa. Diyos nung panguna-una nga karon nagatuyok-tuyok na diha sa imong panimuot. It's now circulating in your stream of consciousness. Now, ang kasagarang mga magtutuo-tuod, they want overt impact. Dili pinagi sa divine viewpoint, but only through human viewpoint, mga tawhanong mga pangunahuna. Inumdum ka sa 1 Corinto 2:16. I hope din na nimo makalimtan. The Word of God is the mind of Christ. Ang pulong sa Diyos mo ni huna-huna ni Kristo. Ang matag magtotoo, gimanduan sa pagbaton, pagpanag-iya nining huna-huna ni Kristo. Kay ang usa ka magtotoo, dili masibo ang iyang kinabuhi nga isgutan nato dinhi ang spiritual life, mo man itong concentration. A believer cannot fit in the life of the spiritual life kung why a divine viewpoint. Why hunang Diyos nun. Having divine viewpoint, the mind of Christ,
maora ni bugtong pagi nga ikaw makatuman sa unsa sa protocol nga plano sa Dios. How do we claim the power of God in our life? Unsaon na to pag kanang panag-iya, pag-angkon niining gahom sa Dios sa atong kinabuhi. Well, ang tubag nini when we have the mind of Christ. Kung naanatay una-una ni Kristo, pinaagi sa unsa gahom, ministry of God the Holy Spirit inside the operational divine atmosphere, fulfilling the protocol plan of God. Ang gahom sa Dios aniya sa atong pangunahuna in our mental attitude. Kay di ba itong ingon, very basic mo gina foundation diya nga the Christian life is a mental attitude life. Og daghang mga magtutuo wa kay ba how to have this power of God. Wa. The only way to have that power is by having divine viewpoint thinking. 1 Corinthians 2:16. Pinagi lamang niya na. Now, no one can why bisag kinsa maghatag nimo divine viewpoint thinking? It's you to use your volition to possess it through Bible doctrine. Mao ni kanunay natong balik ning prinsipyo nga it's a matter of choice. So our thinking should focus ni anang pulong sa Dios nga dili masayop, infallible. Paggamit niya na ngadto sa atong adlawng panginabuhi o that nga kita mahimong Bible doctrine thinker. No atong huna-hunaon. Nundong ka nga ang pulong sa Dios mao nagyoy atong kinabuhi kung ikaw Kristohanon. Now, in the Bible, we are taught this. Gituduan kita. Mga basic man po ni. Nga kitang mga tao natay 5 ka kinaiya as human beings, okay? Kitang tanang mga tao nga buhi nidhi sa kalibutan naata niining atong pagkaalinggat, pagmatngon sa atong kaugalingon, self-consciousness. Mao ni una. Ikaduha ang atong pangunahuna, pangisip, our mentality. Ikatulo ang atong kabubuton, kaugalingong kabubuton, volition or free will. Ikaupat, ang atong tanlag, konsyensya. Ug ang ikalima mo ang atong pagbati. Mao bitaw ng katapusan na nas lista ka ng pagbati, kay wa mo una. You see? Una gyud ang self-consciousness o imong mentality. Okay? Mao ni atong gitun-an nga mga basic. Hinumdum lang ni pagpahinumdum nato paglabas sa atong una-una. O ang atong una-una, okay? Concentrate on di panguna-una, mentality. Doon ay duha ka bahin kini. Na ay wa nga bahin, wala, ug ang tuo nga bahin. Left lobe ug right lobe. Ang left lobe, ang original nga Griego nga pulong nous, N-O-U-S. Ug ang right lobe, tuo nga bahin sa itong nauna, mo na ginganlag, kardia. Kardia, kasing-kasing na. Okay? Kardia, di haman nakuha nila sa in English, cardiac arrest, cardiology. Okay? So, kardia, mo na right lobe. Nous, left lobe. Now, sa imong pagtuon sa pulong sa Diyos, sa manining atong gihimo karon, musod diha sa imong huna-huna, panguna-huna, ang imong nadungog. Okay? Sa gitudlo nga pulong sa Dios. Og sa imong pagdungog, okay? Ang left lobe may mulihok niya na. Left lobe, ang papel gyud sa left lobe, mao nay tigdungog. Okay? Tigdungog, hearer. Mao nay hearer lobe. Okay? Hearer lobe, tigdungog nga bahin sa una-una. So, ang gitudlo nga pulong sa Dios, sa Griego nga pulong ginganlan na og gnosis,
Gnosis. Silent G na, gnosis. Gnosis. Kining gnosis, academic perception. Academic. Parehara ko na si mga katunan diya sa mga eskwelahan, sa universidad, okay? This is academic knowledge. Nasabta ni mo ba? Nadunggan man ni mo. Ang sige tudlo. Karon ba? Nakadungog karon nga. Sige tag hisgot ni ini. Musod sa imong left lobe. Now, why function kanang naa diha sa left lobe? Kay imo gidungog, imong nasabtan. Okay? Karon ang yawi nining tanan mao nga sa diha nga kanang imong nasabtan nga gitudlo, imong dawaton. Okay? Imong tuuhan. You accept it, you believe in it, nya atong dugangan sa Binisaya, imo kanang hangpon mo, hangop ka ba, mo hinangop ka. And then, imong, unsa, gakso na, imo na nang i-embrace, kanang imong gitunan, imong gidawat, imong gituuhan, imong gihangop, o imong gigakos. Karon, kay imo man ang gibuhat, pinagi sa muna na, karon ang Espiritu Santo, na siya ay ministry. Enabling power of God, the Holy Spirit. Ang Espiritu Santo nga function o papel, mao ang pag-unsa. Karon, na siya function. Iyan ang himuong klaro, tinaw, tataw, himuon niyang tinuod. Okay? Karon, kayo mo magituhuan lagi. Kaya ang yawi yun yung tanan, pagtuo. Nga imong gituuhan. You believe in it. What you have understood. Karon ang Espiritu Santo mahimo niya. Mao na'y ginganlan itong mo-metabolize ang Espiritu Santo. He is the agent diha nga mao'y mo-metabolize. Mohimong klaro, buhi o tinuod ang pulong sa Dios nga imong gituuhan na. Ma-metabolize. Karon kay na metabolize naman, ato lang gitandi lagi sa atong physical food, atong gikaon na adlaw-adlaw nga. Nagaling naman to na mastiyan nimo kay imo naman gituon. Gitandi na to na lagi analogy nga imo gituon, imong gituuhan. Karon to na mastiyan og kana ning unsa nagaling na metabolize. Sama usab sa imong pagtuo sa pulong sa Dios nga gitudog, karon nagaling na kana, na metabolize na kana. That's the time. Paminaw, that's the time nga imo na kanang magamit. Maura na. Usable na sa imong kinabuhi. Usable, magamit na nimo sa pag-unsa. Atubang o paghandol sa bisag unsa mang suliran nga mo abot sa imong kinabuhi, imong i-apply ka na sa experiences in your life. Okay? Mao na, makita nimo ang resulta. God does not lie. Kadto nga gnosis man to dito sa left to, karon nahimo ng epignosis. E-P-I-G-N-O-S-I-S. Kung imo na i-pronounce yun, literally it's epignosis, pero silent G man lagi, epignosis. Mao na ibot pasabot sa metabolized doctrine. Kasabot ka? Okay. So, inom dumini nga the Holy Spirit can only metabolize Bible doctrine that you understand, that you believe in. Mao na. Sa imong pagtuon niya na, pagdawat niya na din, ang Espiritu Santo mo. So mo ka na ang atong ipasabot nimo nga ang Espiritu Santo mo metabolize niya ng Bible doctrine nga imong nasabtan. Now, positive faith perception is what we need to metabolize Bible doctrine. But pasabot, gibalhin na gikan sa nous, N-O-U-S,
ngadto na sa kardiya. Now, by the way, dunay 7 ka mga compartments diha sa atong tuo nga bahin, right lobe, kardiya. 7 kini ka compartments. Ang una niini, inganlan ni sa in English og norms and standards. Ang papasabot ang tanlag. Okay? Unsa may papel sa tanlag? Well, ang imong pag-ila sa maayo ug sa dautan, pag tandi nimo niana, magkaila ka na. Norms and standards. Ang ikaduha mo ang frame of reference na nakay foundation ni mas pagsabot, frame of reference. Ang ikatulo mo ni memory center, ang paghinumdum mo ni lugar nga diin imong mahinumduman, memory center. Ang ikaupat, momentum, ang imong pagbuylo sa pagtuon sa pulong sa Dios. Nya, ikalima, wisdom, ang imo ng paggamit, application. Kaunom, mao na ni bokabularyo, vocabulary storage, na pundo, gitigom nimo ang mga bokabularyo na imong masabdan, like kini karon nga right lobe, left lobe, kardiya, noses, epinosis, mao ni mga bokabularyo. Okay? Sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug ang ikapito mo na ning categorical storage. Categorical, bahin-bahin. Kan lain nga bahin nga imong ipundo sa imong itigom o sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, mo na niyang mulihok. Now, what happens if these things work? Well, ako nang gina-explikar nimo, di padugay, ang gnosis mahimo ng epinosis. The application of doctrine musugod sa diha nga ang epinosis musod na diha sa imong frame of reference and memory center. Okay? Nagkasabot ka? So, ang imong paggamit sa doktrinang nahimo ng epinosis magsugod sa diha. Let's reword that. The application of doctrine starts sa diha nga ang epinosis musod na diha sa imong frame of reference o sa memory center. Ug gikan diha adto kana musod sa vocabulary storage. And nahimo kana sila, they become divine viewpoint. Sabot? Okay. So mo nanging line upon line, precept upon precept, ang Diyos noon nga pangunahuna, the divine viewpoint, mahimo na kining mo'y muumol, mo shape, muumol sa imong tanlag, ug kana ipikto kana. That's the effect nga anaa na diha ang divine viewpoint nga resident in your soul. Na diha sa imong kalang. Now, timan ini ha. Ato naman po ning gisgutan last time, the real you is in your soul. Ang tinuod nga ikaw na sa imong kalang, ato naman ganing gisgutan tong pagtandi nini sa bay o sa tagbay. Okay? I hope nasabtan to nimo. Now, what you really are is what you think. Or what you think is what you really are. A believer is better off than an unbeliever. Tinood. Mas bintahakod ang usa ka magtutuo kaysa dili magtutuo. Tungod kay ang magtutuo na nag-iya man na siya kahigayudan nga manag-iya sa hunahuna ni Kristo. Apan ang dili magtutuo, di man. O man siya kanang kahigayunan o way puruhan nga manag-iya siya sunahuna ni Kristo unless and until mudawat siya sa kaluwasan. I hope nasabtan mo na. Kay ang tao magtuon sa pulong sa Diyos, may mugod.
Dili magtotoo mo, salmot nato din Bisag kada adlaw, way sipyat. Pagkutob ra lagi sa iyang left lobe. Kutob ra sa noses. Labaw na kay dili po siya magtotoo. Kaya ang Yahweh ning tanan, magsugod sa pagdawat ni mo sa kaluwasan. This is the key. This is the key to it all. Kaya kung wa ka mo dawat sa kaluwasan, sigig tundoon diya, way kapuslanan. It's useless. Worthless. You're just wasting your time. Busa, una-una sa makadagan. You have to think this over and over again. Na kung buot ka, nga magkinabuhi, nining atong gisgutan nga, the dynamic spiritual life of believers then, you have to make the first step. The first step is to believe on the Lord Jesus Christ as Lord and Savior, and you will be saved. Mao na Yahweh nining tanan. Okay? So sa diha nga ikaw maluwas, that's it. Sugod na. Musuod ka na sa plano sa Dios o mailhanan nimo karon kay positibo ka man. See? Once nga positibo ka, ngadto sa kaluwasan, human ka maluwas, padayon sa imong Kristohano na kinabuhi, anak naman ka sa Dios, tuni ang pulong sa Dios. So, mao ni din hiya nga itong gipang isgutan kay menong danon. Mao na nga, ato karong hisgutan ang bahin sa pagtuo, faith. Unsa ito giingon sa Hebrewanon 11:1. Atong ibaliw sana, mo shift side jata diri may tungod sa faith. Kaya kini mayroong danon, kini bahin kini sa imo na karong pag-ila nga ang Kristohanong pagkinabuhi usa kaon sa matang sa pangunahuna. Okay? Pangunahuna. Ug ang faith usab bahin hining atong hisgutan. So, atong hisgutan kining faith, hope, and love. Pagtuo, paglaom, o gugma. Ug ana nimo makita kada matun-i kung buot kang magtuo nini sa 1 Corinto 13:13. 1 Corinthians chapter 13 verse 13. Now, unsay gisulti diha sa Hebrewanon 11:1? Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Okay? Unya, diha usab sa Hebrewanon 11:6, without faith, it is impossible to please God. Okay? Faith. Tutukin niya. Now, kining Hebrews 11:1, Romans 10:17, ug ang 2 Corinthians 5:7, these are three verses that are interconnected. May kalabutan sa usag-usa. Okay? Ang Romans 10:17, what does it say? Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. 2 Corinthians 5:7, we live by faith, not by sight. Okay? Now, ang pagtuo, okay? Kining pagtuo, gihapon sa imong pangunauna. Ayaw biya ikatong atong gisgutan nga mental attitude dynamics. Faith, kini is a requirement to be able to follow God's plan for our life. Faith. Mao bitaw nang you put your faith in Christ so you can enter the plan of God. See? Faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. That's the key. Nga ikaw maluwas. Okay? Now, you see, ang usa ka Kristohanon, sumusunod na siya kang Ginoong Kristo, a follower of the Lord Jesus Christ. A Christian is not only a follower of Christ, but he is at the same time a student of Christ's teachings. Mao naging lang siya disciple. See?
Disciple means learner, estudyante, tinunan. Mauna ang buti pasabot. If you are a Christian, you are a student of Christ, a follower of Christ. Now, diyan sa 2 Corintios 5:7, walk by faith, not by sight. There is a possibility na ay kahigayunan o na ay puruhan that a Christian walks by sight only but not by faith. Tinood yun. Now, kung sa gisulti sa Titus 3:5, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us. Ephesians 2:8 and 9, we have been saved by grace through faith. This is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Kung ikaw sa kakristuhanon, you might say, I have faith because I am now a Christian. Apan, pangutana, where did you get that faith? Diyan man mo makuha na. See? Psalm 119:105, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Sa akong alagianan. Now what does it mean, a light unto my path? Answer, by walking by faith, not by sight. Nana, maunibot ba sabot? 2 Corinthians 4:18, we are looking at things not seen. Kaya kanang dili makita, eternal. Not on things that can be seen. Kaya kanang makita, temporaryo. Temporary. Now, Ephesians 5:6, do not be deceived by anyone. Di kay kini sila ngano. Di kay ngano. Tungod kay they are blind. Buta. Ephesians 5:8, before, kaniadto, ikaw buta. Apan karon makakita ka na. Before you were blind, but now you can see. Inomdom ka ba niya itong prinsipyo nga kapilian na to? Live and learn or learn and live? Now, unsa may lisod nga paagin nining duha? Which is the hard way? The hard way is man's way. Unsa man ang paagi sa tao? Live and learn. Ang pasabot, kinabuhi una nimo makatuni. Mao ni kinalisod nga pagi kay iya hamas tao. Kung buot ka nga mupili ka sa sayon nga pagi kay iya man sa Dios, learn and live. Learn and live. Katuni una pa nimo kinabuhiya. Nasabot ka? Now, what is the wrong way of a Christian? Walking by sight or walking by faith? The wrong way is walking by sight. What is the right way? Walking by faith. Now, by the way, ato ragong i-recall kantong description sa plano sa Dios. Kay ikaw nga, bago na karon nga Kristohanon, ibutang to, you are a baby believer, a newborn again person, born again. Okay? Unsa katutong description sa plano sa Dios? Ang description sa plano sa Dios, paminaw. A right thing done in a wrong way, wrong. A wrong way done in a right way, wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw na nga wrong. Only a right thing done in a right way is right. Mo ni descriptions plano sa Dios. Dugangan pag yun nga. The plan of God is a problem identifier nga makaila sa suliran. A problem anticipator, una pa mo abot ka ng sulirana. Problem preventor, nga makapugong ka na sa suliran. O problem solver, mo unsa sulbad
sa problema. Mao ni ang imong makita sa plano sa Dios. And besides, originally ang atong pag-define gyud sa plan of God is the best and the highest. Okay? So mao ni. Ato nang giingon nimo nga the wrong way of a Christian is walking by sight, but the right way is walking by faith. So, Ephesians 10:11 po naghisgot, do not participate in evil deeds. Do those that are pleasing to the Lord. Kanarang makapahimuot sa Dios. Now, kini kong mga carnal believers, mo ni hiingon na ito nga, they are walking by sight. Carnal. Sabot carnal. Mga magtutuo nga kanang nagalunang sa mga kasalanan. Kristohanon sila, luwas sila, mga magtutuo. Inigkamatay nila mo sa langit, apan. Muna apan. Ang ilang kinabuhi, sa miserable, sila nagakinabuhi sama sa mga di magtutuo. They are living like unbelievers. Kay, carnal man sila. Carnal gani, gikan mo na pulo nga karni. Unsa may muhalagway ni mas karni. Unsa man, aron di malata ng karni. Unsa man na nimo. Imong asinan. Right? Asinan na nimo. Aron di na maransyo, panos, madaot, ma-spoil. Kinahanglan nimo asinan. Okay? Now, kita mga magtutuo are supposed to be asin, the salt of the earth. Kay kining kalibutan na, dugta, rotten world. Kita ang mga asin, to preserve. Kay preservative ang asin. Basta, ang function sa asin is to preserve. Mao na nga, kay carnal man sila, carnal. Tuwa sila sa gawas. Wa sila magapuyo sa operational divine sphere. Ang giingon itong operational divine sphere, mao ka na ang the right residence of every believer. Puy-anan. Na kung naa ka magpuyo diha, well, it's a mental attitude gyapon, ha? Di man nila, ayaw na nakalimti. All of these things nga itong gisgutan is a mental attitude. Kaya mental attitude man yung pagkakristuhan. Ang kristuhanon, the Christian life is a mental attitude life. I hope na seal na nimo. Now, carnal believers are walking by sight. O kini sila will be antagonistic against spiritual believers. Mura sila, masuko man sila. Nasa sila kaligot-got. Nasa kalagot sa mga espiritual nga mga magtutuo nga naga-walk by faith. You see? Why? Because the evil deeds of the carnal believers will be obvious, dayag, makita, mabisto. Sakto ba nang binisaya? Mabisto sila? Now, ano ay description sa mga carnal believers, ha? Kung ikaw carnal, nga magtotoo, you are walking by sight. Kaya naman na sa versikulo 15 nga itong gisgutan. Na mo ni description sa mga carnal believers. They are blind, no faith. Mao ni giingon diya sa Santiago 2, diya na sa New Testament nga giingon. Controversial na ba ni versikulo ha? Paminaw. Faith without works is dead. Diba? Imo na nang nahibalag ng bersikulo ha. Popular ganina kay mo ni unsa na topic sa mga debate o mga lantugi. No na faith without works is dead. No sila kay baw kung sa buot pasabot nga na. Paminaw. Ikaw nga mao pay pagadungog dinhi paminaw. Ablihin mong salabutan. Have an open mind. Kining giingon nga pagtuo nga way buhat, patay, paminaw.
kining pagtuuha nga gisgutan diha sa Santiago, pagtuo na dili ngadtong Ginoong Kristo, pagtuo na ngadto sa pulong sa Dios. That's faith to the Word of God. Faith in the Word of God. Nga, kung wa kay faith ngadto sa pulong sa Dios, kaya man nimo dawata, tuuhi, kung naay mong buhaton, kanang buhata, patay. Dili ang pagtuo mo'y patay. Kadtong imong binuhatan. Kay, unsa man, ang imong pagtuo, wa man nimo itumong ngadto sa pulong sa Dios. Wa man nimo tuuhi itong tumong sa imong pagtuo. Okay? Nagtuon-tuon ka, pero wa man nimo tuuhi. The Word of God is supposed to be the target sa imong pagtuo. O man nimo tuuhi, sige lang kag buhat di ala, buhat nimo. Wa kay pulong sa Dios, kanang buhataon sa ingon, human good works. Compared sa diha sa 2 Korinto, compared doon sa kahoy, kugon, dagami, dusliti na, di ba masunog? See? Why reward? Why ganti? Kaya nasunog man, naugdaw man. Apan kung ikaw, kanang imong pagtuo, imong itumong sa pulong sa Diyos, imong dituhuan ang pulong sa Diyos, then, sa imong pagbuhat na niya, hala, sige, buhat nimo, kanang buhata, mugawas niya, mo resulta og divine good works. Gikumparar ka na, diya po sa 2 Korinto nga, unsa, pilak, kanang bulawan o mahalong mga bato. See? Mao na. Dusliti ko na. Masunog pa na? Dili. Maura na mo lungtad, mo na mo lahutay. Kana, maura nang buhatang maayo nga rewardable. Kasabot ka? Magantihan sa Diyos. Kay, mayon ang Diyos pagkita niya sa imong mga buhat, well done, good and faithful servant, mo ni accolade. Isulti niya. Kadaghan ba kang natigom, mo na ang atong kanang goal. Besides our goal is spiritual maturity, ang atong goal is what? To kanang tigom. Lay up treasures in heaven. Kaya nga itong treasures ato mananggiyon sa target di support dito sa itaas. Treasures in heaven. Mo na nang gantihan ka ng imong mga maing buhat nga gibuhat nimo pinasikan sa unsa mga pulong sa Dios, doktrina diha sa Biblia nga imo nang gituuhan. Ang ingon nimo ang pagtuo imong itumong sa pulong sa Dios. Mao na nga kadtong pagtuuha is no longer unsa adili kadtong binuhatan sa maong magtutuo dili patay, buhi kayo kay unsa dili na madugta, dili na masunog, di na maugdaw. So mao na ang pagpaklaro nimo. Faith without works is dead. Without works. Kaya ang buhat nga tawhanon has no value. Nothing. Why bili? Worthless. Useless. Sa tubangan sa Dios. Dili magantihan. Faith without works. Okay? Works nga Dios nun tungod sa imong pagtuo sa pulong sa Dios is dead. So, I hope na klaro nimo na. Okay. Ang description sa mga carnal believers, akong balikon, blind, no faith, in the dark, they live in the dark, nas kangit-ngit, dead, and then foolish, unwise. Now, anto sa mga spiritual believers, kung ikaw espirituhanon, espiritual nga magtutuo, you are not blind, you have faith, you're walking in the light, you are alive, and you are wise. See?
Tanaw mo ang diferensya ni mga carnal believers kay nimo nga spiritual believer. Now, gimaduan pud ta diha sa Efesios 5 versikulo 16, to make the most of our time, redeem the time, because the days are unsa evil. Kaya mga adlaw dautan. Now, 2 Timothy 3:1. This know also, that in the last days there will be terrible times. Now, mangutana ko nimo, what do you mean by the days are evil? Unsa man? But pasabot. In the original Greek, it talks about a whole concept. In context, kini nagahisgot bahin sa paglakaw, walking. Gitandi ni, of course, sa living, sa imo ng pagkinabuhi. Now, akong balik kong pangutana, why are the days evil? What do you mean by the days are evil? Tubag? Paminaw. Ang tubag nini, every day is an evil day. Ngano? Tungod kay we have an old sin nature, and we are bombarded by all sorts of human viewpoints. Mao na ang evil, the days are evil. How do we redeem our time? Unsa man to pag purchase? Redeem sa Bisaya is to lukat. Unsa man to pag lukat ang atong panahon? To redeem means to purchase. How do we purchase time? How? Ephesians 5:16 again, making the most of your time, imuha na kanang panahona. How? How? By studying, learning, believing, applying God's Word. To maintain it, live inside the operational divine sphere. That's how to purchase time. Mauna, ang pagi nga imong maunsa. Maimo ang panahon, imong malukat ang panahon. Gawas outside sa operational divine sphere, ang usa ka magtutuo will never be able to please God. Wata mahimo niya na, prinsipyo po na. You'll never be able to please God. So, verse 17, do not be unwise, do not be foolish. Ayaw, sabi ni Saya ni, ayaw pagpakabuang. Question. Ano man mo pagkahibaw o pagkasayod sa kabubuton sa Diyos? Saan man mo? How do you know the will of God? Follow-up question. What is the will of God? Unsa man yun tuod ang kabubuton sa Diyos? Well, 1 Timothy 2:3 and 4, number 1, that all will be saved. Unsa gisulti sa 2 Peter 3:9, God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Dugangan pagyud sa mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Mao ni number 1 will of God. Number 2 will of God, that you, believer, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. So patubuon. Unsa ang pagtubo? Pagtuon, pagtuo, pagdawat, paghangop, paggakos sa pulong sa Dios, og ikaw magatubo kanang imong kalag magatubo. Kay imong gipakaon sa pulong sa Dios. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Kasabot ka? Ang atong kinabuhi, ingon nga mga magtutuo, all depend on God's Word. We depend on God's Word. We depend on His will. We depend on His purpose. Okay?
Unsa katigiyon sa Hebreanon 11:1. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Alang kanimo magtotoo kanato nga mga magtotoo mga anak sa Dios, live inside the operational divine atmosphere, and then maintain the faith rest life, fulfill the plan of God. Mao gina. This is the secret, the open secret nga gihatag sa Dios kanatong mga magtotoo aron kita makakinabuhi ni dynamic spiritual life. Kulba hinam. Unsa pa ito itong describe? Dynamic, kulba hinam, mabulukon, maanindot, kinalabwan, kinanindutan, nga matang sa kinabuhi nga espirituhanon sa mga magtotoo. Ato ning ipadayon ugma sa atong pagtuki niining bahina sa atong topic o gidapit kagyapon. Ikaw magmasubayon, masunuron niining atong series nga pagtuon sa pulong sa Dios. Taud-taud pa ta nga mudupot niining atong topic nga the dynamic spiritual life of believers. So, magpasalamat ta sa Dios niining grasya nga iyang gihatag kanato nga way bayad atong makatunan o atong magamit sa atong adlaw-adlawng panginabuhi ingon nga mga anak sa Dios. O magpasalamat ta sa Dios nga gipadayon kini atong ministry, the Balbido Evangelistic Ministry, o kining maong series nga Bible study through the YouTube. Musa magampo ta. Bala na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imo gitundo kanamo nga dugang pagyud nga mga kamatuoran. Hinaot nga kini o Diyos among mahangop kini, gakos kini sa among kinabuhi o among nagyod kini gamiton. Humana mo tuuhi kini gamiton o mo kini ang magagiya kanamo, the lamp unto our feet and a light unto our path. Matod pa nimo sa Salmo 119:105. Salamat nining tanan Dios dada kami pagbalik dinhi napita sa among pagpadayon, sa among spiritual momentum, sa among pagbuwag-buwag, ilikay kami sa mga kabilinggan. Kayong tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.